Ako pre, lagi problema. Basta dala ko dere. Oh, makainom ko ani. Oh, tubig ba tubig? Tubig din ang nagkulor. Kondisyon na ito. O ba? Sigun sa pa ng mga itabo dia. Naako pirmi. Amuro di kag superhero. Okay. Oh, kung asa to'y mga bating naitabo naga. Na ako pirmi. So, Usa ka tawa pati mo naong. na. Lupa dati pre. bating pagkuan mo, bating sitwasyon mo. Pati mo naong. Di kisamot ka bati ki ang baso ba mo mikrofon. Magkani na ni kung bati. No. Oh, di ba nga Ay magrupo na mo mo. Kasi namoy barangan to. Ha? Inyo. Asa marami ko. Ako rin bata rin na. akong gamot? May mo ra pa ning pala. Oh. Palambuso din sa Ano? Oh. Wala pa. Sagara ni. Kaya Mo Ay, gid. Ikaw na ro tag storya. No? Ganahan ka minom. Oh, Dugi kay tagay. si Ana. Oh. Kabalo ka na. Usa ka lungnik. Usa na na Wala ka istorya. Usa na na kasikan imo. Na to Oo mo na. na. Perti ko hawa na na. Tawon da ko yana. Uga na kayo. Okay, kasi na nakain. Ako rin ko to ana. Pagkato ko sila ha. Oh. Ang longnek. Oh. Pag-inom niya, ang sud tubig. Tubig. Oh. Batay. Sos. Come to. Naistorya ba ko ni siya nako? Kaya rin nagbutang atong tubig kaya so dato iyan gikuha. Naistorya ba ka nako ato? Ningon siya doon nga. Kuan. Sa kalungnik ko no. Sos ko. Abi niyo sudya na. Tanaw. Ako pa ignon. Istorya. Bakit? Abi niyo. Ultimo ang manok. Mainom. Di mangi. Mainom sila. Mo Ako mangi man ko. Gawa gud na. Ang manok mangi. Oh, mangi. Mainom. Mainom? Di mangi. Oh, mangi. Yan na mo ha. Sugod bitaw sa pagkabata na ko. Ako. Manok mangi. Inani na ko bro. Ako sad. Wa ko negosyo bro. Kita akong farm dia. Oh. Asa bit nga farm? Ay dapat farm. 6,000 ka buk mungaan. 6,000? Oh. Kaya na na. Naiusa na kong manok nga mungaan nga virgin kayo. Ako yun, mga na gani. Virgin pa. Kuha to ni mo ni. Asa na ni Ay magutang? kuha. Virgin kayo. Ako nga mungaan. Ako nagkisod sa usa ka nga. Usa ka nang Sa kabawag na. Andiyan na. baril ba nga. Baril nga. Nya. Siya rin ang story do. Oh. Kuma? Ya, ikaw. Ako mutan-ar ko niya. Ano kaniya? Ganahan siya kaniya. Virgin na sa mungaan. Oh, dai na dai. Oh. Dinyos gitu kay. Di bira to mo may pa ito luyo mo. Hoy, akong baril. Nice hit. Nice screen. Bao Baril. ding ang manok na lang niyang iyang ipabilin nga virgin kay. Tanan niyang nauyab, di naman virgin. Oh, gini. Mao na siya, sa Oh. manok na lang siya sa gilantaw. Oh. Akong manok talikod. Oh. Oh, Tanan ako screen. Nabiyas ko manok eh. oh, mati manok sa plan. Basta kay physically na screen lagi ah. Patay klaro. Pero ako pre, bago ko pre. Maglakad man ka. Sus, akong amigo pre. Nya, Wag pre. Wapit kong baril pre. gupit. Nya, mutanaw kong manok nga katong virgin. Oh, ba? Ba, Ano mo ay naray. Ba, Malibak oh, malibak yung Ano ko? ikaw ba? Anong ato mi gamagis kong baril nga. Nato kong manok nga virgin pre. May mungaan. Ano pre? Ako to ito, kung mahilapot si mo manok. Ako pre. Duda sa kunong pre. Bitaw. Ngano man? Ano man kuno? Ikaw nga sa lakaw pre ka. Nganong mapit sa manok? Gisoy kong baril pre niya. Bitaw. Virgin pa kong manok. Ano mapit ka dito? Oh, good. na? Tama. Ano, agyaan na naman sa di. Kita ko sing manok nindot sa di. Mutanaw sa ko sing manok. Sa may dautan na na. Akong pagtuo pre. Yung tanaw ka sa nga buwa kay nga lubos kong manok. Uy, Laro kayo pre. di. Na, Ako ganahan ka to ba? Ako rin magusang kitanaw yung lubot ko. Oo, mangilabot ko lang. O, kita na mo. Yung ano mo ka lubot. Wala eh. Tanaw ra ko. Yung ano mo to pre nga. Ang lubot to ka. Dugo-dugo mga agi. Loh. Oh, Dugo-dugo. good na good. Ikaw ba yung musikin na to pre? Ikaw may mga agi to pre. Baka mo lang nga. Pagpira na ko itong, wa man ko itong dugo ko. So, ako ba? Ikaw na. Bilas kong manok. Di, wala. Ay, Ha? Bakarong na mo bangap. Wa man.